akom si katulong leksyon sa pagpadaghan o giulam kini nga matinud-anon. Ayaw kalimti nga kini nga kurso nagikan sa libro nga gitawag og X, pagpadaghan sa potensyal nga gihatag sa Dios kanimo. Wala na koy igong pulong kung unsa ka importante ang pagbasa nini nga libro. Kay ang mahimo ko lang ipaambit nini nga kurso, imposible nga imong mapunit ang tanan nga anaa nini nga libro nga makausab sa daghang mga kinabuhi. Karon, magsugod kita kung asa kita nahuman sa niagi. Unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 1-2, busa ipaisip kami sa tao nga mga sulugon ni Kristo, mga piniyalan, importanteng pulong piniyalan sa mga misteryo sa Dios. Si Pablo gipiyalan sa abilidad sa pagbutyag sa kapadayagan, sa pagwali, sa pagtudlo, pagsulat. Siguro lahi ang imong gasa. Giiskutan ta na pag-ayo sa niaging pagtuon. Dugang pa gikinanglan. Paminawa ang kinanglan. Dili gitambag, dili girekomenda, gikinahanglan nga ang pinilan magpakita ang kasaligan, makatingala kay wala si listahan sa mga gikinanglang mga pamatasan. Apan usa lang ang iyang gipangayo, usa lang. Matinud-anon. Di ba? O karon, sama sa akong gingunto ni aging leksyon. Akong gisusi, kawani sa mga lider, mga kongregasyon, komperensya, sa tibuok kalibutan, unsa ang kahulugan sa matinud-anon. Akong gitigom ang tanang listahan apan dili pa kini ang tanan. Aduna pay pipila nga mga pulong. Apan mao kini ang kasagaran nga tubag nila sa mga nangulo, ligon, makanunayon, masaligan, ana kanunay, tinuod, matuod, mapahinunguron, matinumanon. Kitang tanan mo uyon, kining tanan maayong tag-usa nga pulong sa pulong nga matinud-anon. Karon, adunay kahulugan nga akong gila nga maoy pinakalabaw nga kahulugan nga wala ko pa madungog sa tanang dapit nga akong giadtuan bisan sa grupo sa mga lider, wala ko pa madungog kini nga pinakalabaw nga kahulugan kana ang pulong nga pagpadaghan. Buhay ka, oo pa kadili lang. Ang pagpadaghan mo'y pinakalabaw nga kahulugan sa matinud-anon? Oo. Makita nimo kung ngano sa atong leksyon. Magsugod ta sa istorya ni Jesus bahin sa pasumbingay sa talento. Daghan ni bawon nini. Mateo 25:14 sa New Living Translation, ang gingharian sa langit mahulagway sa usa ka istorya sa usa ka tawo nga miadto sa layong dapit. Iyang gitawag ang iyang mga sulugon o gipiyalan, usa ka piniyalan, gipiyalan sa iyang panalapi sa iyang pagbiya kanila. Adunay duha ka butang, layong dapit, 2,000 ka tuig na gikan sa pagbiya ni Jesus. Ang ikaduha, iyang gipiyal, iyang salapi kanila. Usab ato makita ang pinasahi nga pagpasabot sa piniyalan. Karon, iyang gihatagan og 5 ka puntil nga salapi ang usa. Iyang gihatagan 2 ka puntil nga salapi ang ikaduha ug iyang gihatagan usa ka puntil nga salapi ang katapusan gibahin sumala sa ilang abilidad og mobiya siya. Karon, ang New Living Translation nag-ingon puntil sa salapi. Ang Grigong pulong niini talaton. Diba naging ko dili kumulito ko Grigo apan kinahanglan ko isulti. Ang ubang paghubad nag-ingon talento. Siguro mas dool kini nga paghubad nganong ganahan ko sa New Living sa iyang paghulagway. Ang talento sukod sa gibugaton, dili sa panalapi. Apan kasagaran gigamit kini sa kabugat sa bulawan o sa kabugat sa plata. Nini nga sitwasyon ang New Living Translation nagpakita sa kabugat sa plata. Ang usa ka talento mga 75 kalibra. Sa dihang, ang agalo ng hatag ni mga tawhana nining puntil sa mga salapi, dili kini gagmay nga mga bag. Kaya doon na kini 75 kalibra nga salapi sa sulod sa bag. Pilay kantidad nini? Kasagaran? Mga libro nga akong gibasihan, adunay gamay nga kalahian apan kasagaran kanila nagkantidad og 18,000 ka dolyares. Nganong hisgutan ta kini? Tungod sa bili. Kung tagaan kag 18,000 ka dolyares, dili ko muto nga imula lang ilabay bisan asa. Simong panimalay niya abli ang mga pultahan og imo na lang limtan. Nagtuko nga imo kining atimanon pag-ayo. Nakasunod mo? Sa ato pa, kini nga abilidad nga gihatag sa Dios kanato, bililhon alang kaniya. O kana sekreto nga akong gibutyag na? Kini nga mga talento wala nagrepresentar sa kwarta kay si Jesus kumuhatag og pasumbingay ang trigo Dios ng mga tao. Sagbot daotang mga tao. Pinhi
pulong sa Dios. Tunok kabalakas kinabuhi, pag-ani katapusan sa kalibutan, tig-ani mga anghel, nini nga pasambingay, puntil sa mga salapi apan ang iyang buti pasabot, maong karisma nga gibutang sa Dios sa imong kinabuhi ug sa ako. Karon, gikan nini nga punto, kung muyin kog talento, ayag hunahunag puntil sa salapi, ang inyong hunahunaon ang abilidad nga gihatag sa Dios o ang karisma nga gibutang sa inyong kinabuhi ug sa ako. O karon, ang atong mabantayan, ang matag sulgoon wala hatagi sa samang kantidad. Ug sa kunaw na, dili siya, mas maayong ngalan. Kanang naagid sila mga ngalan, ang matag sulugoon. Tama? Ang tao nga na doon 5 ka puntil, nganlan ta siya og Alison. Ang adunay 2 ka puntil, ako siyang tawgon nga Bob. Og siya nga adunay usa lamang ka puntil nga plata o usa ka gasa sa karisma. Nganlan ko siya og Larry. O kung Larry po na mong ngalan, dili ikaw akong gipasabot. Okay? O sige, si Alison, nga nakadawat sa 5 ka puntil nga salapi. Gipuhunan. Sa ito pa, namuhat na siya. Iyang gigamit ang butang nga gipiyal kaniya. Ang kwarta og miginansya og 5 pa. Nagsugod siya og 5 lang. Gipadaghan niya. Og nahimong napulo. Ang pagsumasuma na sa ubos. Aduna siya 5. Iya kini gidoble og nahimong napulo. Og si Bob midawat og 2 ka puntil og siya pod namuhat. Biginan siya og 2 pa. Si Bob adunay 2 og iya gining doble og nahimong 4. Og karon si Larry. Apan si Larry nga bidawat og sa kapuntil, nagkalot sa yuta og gilubong ang salapi sa galon. Si Larry nagsugod sa usa, nagpabilin sa pagmintinar sa usa. Tan-awon ta ang paghukom sa 3 ka sulugon. Butang nga katingad-an. Human sa dugay nga panahon. Ato na po nadungog ang pulo nga dugay nga panahon. Nagkumpirma kini nga 2,000 ka tuig nang mibiya si Jesus. Nagtuo ko nga adun kay masabtan diri. Wala siya magmaniubra sa iglesia. Wala niya gidikta mataglakang sa atong himuon. Naglaom siya nga atong gamiton ang gipiyal niya kanato sa iyang kasing-kasing nga ato kining padaghanon. Okay? Human sa dugay nga panahon, mipauli ang ilang agalon og nangayog husay kanila. Klaro nga, panahon sa paghukom. Ang paghukom sa mga magtotoo dili kini bahin sa pagkondina. Si Jesus magahukom sa tanang mga magtotoo. Kini ang hukmana ni Kristo sa bagong tugon. Sama kini sa seremonya sa paghatag og ganti. Muingon siya nga matidud-anon ka og aniya ang ganti. Kung dili ka matidud-anon, mag-antos ka sa kawadon. Dili ka kondinahon sa walay katapusan. Dapat makasabot ka ang tanang santos pagahukman, dili sa atong sala, kaya ang atong sala gipapa na sa dugo ni Jesus. Hukman kita kung giunsa nato pag-alagad sa kapasidad sa gahom nga gihatag niya kanato. Sa ato pa ang iyang gipiyal kanato ang talento. Niya na ang Messenger X. Usa ka bagong paagi aron maka-download o makatan-aw sa mga video. Naka-digital nga librarya sa tanang materyales pang disipulo hika nilang John uli sa Biblia. Lakip ang mga pagpanulo nga palabas nga gi-audio nga mga libro, mga e-book, Biblia ug uban pa. Kini nga pamaagi mahimong mabutang sa tanan nimong device. Og walay bayad kini nga anaa sa kapin 111 ka mga lingguhay paghimong tinunan para sa tanan. Bisan asa, i-download ang app o adto sa messengerx.com. Diba? Human sa dugay nga panahon mipauli ang ilang agalon og nangayugusay kung giunsa nila ang iyang salapi. Una natong hisgutan si Alison. Si Alison nga iyang gipilan og 5 ka puntil nga salapi, midulog mingon agalon. Gihatagan ko nimo 5 ka puntil nga salapi aron ipuhunan. Og nadoble ko kini. Miginan siya og 5 pa. Paminawa ang tubag sa agalon. Okay? Ang agalon na puno sa kalipay. Mao kini atong buot madungog sa diyang mubarog na kita siyang tubangan. Maayo ka, buutan og matidud-anon nga sulugoon. Matidud-anon, paminaw ni. Nagmatidud-anon ka sa gagmay nga kantidad, undang sa tadhiya. Nagmatidud-anon ka. Ang nag-inusarang butang, nga gingon ni Jesus nga gihimo ni Alison, nga iyang gidubli ang 5. Napulo. Wala mingon si Jesus nga malumo siya o suod. Wala gani siya mingon nga kasaligan nga direkta. Ang iyang giingon, nakapadaghan siya. Dublihon ng 5, napulo. Wala na'y laing gisulat bahin sa gihimo ni Alison. Iyang direktang giila nga ang pagkamatinud-anon sa iyang pagpadaghan.
Nagmatinud-anon ka. Maula ka nang gisulat bahin sa gibuhat. Pagduble. Nagmatinud-anon ka. Nakita na nimo? Ang usa sa pinakakahulugan sa pulong nga matinud-anon mao ang pagpadaghan. Sa imong hunahuna, kinanglan adunay pag-usab karon. Kung makadungog ka sa pulong nga matinud-anon, maghuna-huna ka na og pagpilo-pilo. Dili lang matarong, masaligan-ligon matugyanan, tinuod, ayaw lang ilimita niya na ang kahulugan. Kay kining tanan naghulagway sa pulong nga matinud-anon. Hunaw-na nga ang matinud-anon, pagpadaghan. Okay? Nagmatinud-anon ka sa gagmay nga kantidad, ako kang tagaan og daghang responsibilidad, magsahulog kita. Karon adto na ta kang Bob. Di ba si Bob? Nga midawat duha ka buntil ka sa lapi, midulog ingon, agalon imong gihatag kini aron ipuhunan, miginyan siya ako og duha pa. Paminaw ang giingon sa agalon. Ang agalon ningon, maayo ka, matinud-anon nga sulugon. Nagmatinud-anon ka, usab giilan niya, iyang pagkamatinud-anon sa usa ka butang. Ang duha nga naduble. Nagmatinud-anon ka sa gagmayng kantidad, ako kang tagaan og daghan pang responsibilidad. Magsaulog kita. Di ba ang hukom nilang nadawat malagsamara? Dili tan-awon sa Dios ang tao nga adunay daghang talento nga nasi mong tapad og dili kaniya hukman sa imong nahimo. Pinasi sa kadaghanon sa iyang nahimo. Ibasi niya kini sa abilidad nga ana kanimo. Ang imo bang pagpadaghan tagduha, tagupat o tagunom? Tama? Sabtag mayo kay importante kini. Makatabang ka na nga dili ka na magkumpara sa imong kaugalingon sa uban. Okay? Karon si Larry na pod. Si Larry nga adunay usa lang ka puntil, midulo mingon agalon na side ako nga istikto ka kayo. Kana ang problema. Wala siya kaila sa batasan siyang agalon. Sayop ang iyang pag-ila. Nag-ani sa wala nimo itanom, naghipo sa wala nimo amumaha. Nahadlok ako. Ang dili pag-ila sa batasan siyang agalon, namungag kahadlok. Mawala imong salapi, mao nga akong gilubong sa yuta. Kuha balik imong salapi. Di ba? Ingon siya, kuha balik. Si Larry, nagmintinar. Wala niya gipadaghan, nagmintinar sa gihatag kaniya. Unsay giingon sa galon. Ang agalon ningon, dawtan og tapulan nga sulgon. Okay, wala siya mingon nga dawtan og tapulan nga tagagawas. Ingon siya dawtan tapulan nga sulgon. Dili kini bahin sa kaluwasan, bahin kini sa mga magtuto nga gipilan sa mga gasa. O ang agalon mitutok sa sulugon. Tao nga kabahin sa iyang gingharian. Ingon siya, dawtan og tapulan ka. Wow! Tanaw nato ni. Unaw nato ang sayon nga pulong, tapulan. Ang pulong nga tapulan sa Grego nagpasabot nga langayon, hinayon, ulahi, laayon, nagtapol. Lain pang kahulugan, mura kinig, mikulo, mikuyos, o nagdumili sa paglambigit sa mahinungdanong mga butang. Hunaw na aduna kay gasa sa Ginoo og nagdumili ka nga malambigit niini. Posible ani pay laing kahulugan niini. Walay tinguha sa pag-uswag. Si Rick Renner nga akong higala ana sa Rusya apan ekspekto sa Grego. Ang iyang kahulugan sa pulong mao ni. Bahin kini sa taong walay gihimo, walay kinabuhi, walay paglaom, walay interes, nagpalahi, init bugnaw nga kinaiya sa kinabuhi o sa pagpamunga. Karon, mao na ang unang pulong, tapulan. Tanawon tang pulong nga dautan. Mao kini ang kahulugan sa pulong nga dautan. Adunay dakong sayop o kanunay nga walay bili. Dili kini bahin sa imong pagkatao, dili kay imong kinaiya walay bili, nagpasabot na himo kang walay bili kay wala ka malambigit sa imong gasa. Tama? Walay kalainan sa gingon ni Pablo, alaot ako kung dili ko gamiton ang gasa. Naglawom ako nga imo nang nasabtan ang kaseryoso, ang kamahinungdanon nga magmatinud-anon sa gasa nga nagpasabot nga padaghanon ang gasa sa Dios sa imong kinabuhi. Okay? Ang gingon ni Pablo, makita sa pasumbingay ang agalon nga nagingon nga dautan og tapulan ka. Ikaw walay bili may tungod sa imong gasa. Ato kining klaruhon pag-ayo. Sila nga nakapadaghan, giila nga buutan og matinud-anon sa agalon. Sila nga nagmintinar lang, gimintinar lang ang gasa sa Dios sa ilang kinabuhi. Nakahimo og dakong sayop og walay pulos og tapulan. Pirte kabugat niini. Usab wala na ko'y pulong ikadugang aron ipasabot kini. Dili kini bahin si mong kinaiya. Wala ko naghisgot sa imong bili sa tubangan sa Dios sa isip tao. Bahin kini sa imong gihimo sa mga butang nga gisalig niya kanimo.
Importante kaayo nga atong masabtan nga duha ka butang mahitabo sa dihang kita matawag usab. Nahibutang anak sa Dios kana atong kinaya. Apan ang ikaduha, gitawag kita sa pagpamuhat. Efeso Kapitulo 2, versikulo 8-9, naluwas kita pinagi sa grasya, dili sa buhat, tama, bahin kini sa atong kaluwasan. Sa sunod na versikulo sa versikulo 10, naging nga kita minugna sa Dios, binuhat niya kang Kristo. Sa paghimog may butang, nga giandam sa Dios kaniadto pa. Si Jesus miingon pod, ang akong pagkaon maong pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang pagkaon, importante nga butang, makabaskog kini. Kung dili nimo buhaton kabubuton sa Dios, makaunsa, makapaluya. Daghan kong mga tao nakita nga mitalikod nga nasa iglesia, paminaw ako. Kay wala malambigit sa panawagan sa Dios kanila sa pag-ani. Ang nahitabo kay sila nahimong huyang og nahimo silang daling tintalon. Si Jesus mingon, ang pagkaon ko, ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako. Si Jesus mingon, sa mga ako gipadala sa amahan, gipadala ko kamo. Wala ka lang gimugna aron mahimong anak sa Dios, apan gimugna aron sa paghimog usa ka butang. O gihatag sa Dios ang mga gasa sa imong kinabuhi, o gilauman ka nga sa pagkatiman sa mga gasa, o padaghanon ang tanang gipiyal niya kanimo. Daghan pa kitang hisgutan bahin ini sa sunod nga leksyon. Mahinungdanon kayo kini. Musamot pa ang kapadayagan nini sa pagpadayon ni Jesus nini nga pasumbingay. Niya na ang Messenger X. Usa ka bag-ong paagi aron maka-download o makatan-aw sa mga video. Naka-digital nga librarya sa tanang materyales pang disipulo hika nilang John uli sa Biblia. Lakip ang mga pagpanulo nga palabas nga gi-audio nga mga libro, mga e-book, Biblia ug uban pa. Kini nga pamaagi mahimong mabutang sa tanan nimong device. Ug walay bayad kini nga anaa sa kapin 111 ka mga lingguhay paghimong tinungnan para sa tanan. Bisan asa i-download ang app o adto sa messengerx.com.